Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitaguan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpumadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Diha sa 2 Korinto kapitulo 12 bersikulo 7 kini nagkanayon. Apan aron dili ako magmapahitason tungod sa katingalahan kaayong mga butang nga akong nakita, gihatagan akong tunok sa unod nga gigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Diha usab sa 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 21, walay sala si Kristo, apan gipakam makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiu sa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Diha sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 58 kini nakanayon, busa mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga ligon ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo, ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong sugid sa tanan tong mga salang nabuhat ng adlaw aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao man kini atong naandan nga buluhaton sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios nga gikinahanglan nga atong susihon atong tagsa-tagsa kakalag kun napo bay mga salang nabuhat nato ning adlaw. Sala ba sa una-una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimong babag sa akong nagidaingon. Busa, atong gamiton karon ang 1 Juan 1:9 nga prinsipyo. Kung isugid ta nga atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon siyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. O galang kanimo, dili pa magtotoo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang paggamit niya ng imong kabubuton, free will. Gihatag ka na sa Diyos alang kanimo nga imong magamit. Pusa, gamita ka na karon pinagi sa positibo nga paglawat nimo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Mga buhat 16:31 na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Wala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nila sa mga adlaw nga imo kami gidala dinhi sa mga kausaparon kami makapadayon sa among espirituhanon nga mga kalihukan nga matawag namo nga espirituhanong pagbuylo. Aron sa ingon niya na makapadayon kami sa pagsibog ngadto sa unahan sa among kristiyanong pagkinabuhi. Ug nga ginamit ang imong mga pulong nga nahimong bahin na sa among kalag. Nini nga dawa nagampo kami. Hatagan mo kami og paglamdag sa Espiritu Santo nining tanan nga among ginatun-an adlaw-adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan
ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, at mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers. Welcome. Hinaot na kamus mayong panglawas o nga makapadayon kita sa atong pagtuon ni ining atong tun-anan nga giduputan giuluhan kini creation account in the book of Genesis. Okay, diyan kita muhunong kagahapon ato kining ipadayon. Okay, unas tanan. Ang pulong in English nga create dinhi is the cal perfect indicative third masculine singular for bara. And then anatay cal infinitive construct gikan sa verb asa nga iyang gi-create in order to make. Now, ang tuyo sa pag-create mao ang pag-make. Sabtan nimo? So again, we have the effective interchangeable use of asa and bara. Epektibong pagbaylo-baylo sa paggamit niini. Dinis versikulo 3, ingon man sa tanan nga nagkahitabo sud sa unang kaadlaw sa kabuhatan o creation. Busa, what this does is to introduce for us sa mabaylo-baylo nga paggamit ni mga pulong bara ug asa as they are used din sa Genesis 1 ug 2. However, wa kada siya muhunong diha, it does not stop there. Now, adto ra gud ta sa Genesis kapitulo 5. Okay? Versikulo 1. Now we know in the first, in Genesis chapter 4 and 5, we have the genealogy here sa kaliwatan sa tao. Okay? Diyan si Adan, diyan si Eva. Ug ang una nilang offspring is of course si Cain. Ug ang ikaduha mao si Abel. Now kadto siya Cain, usa kadto kad dili magtutuo. He was an unbeliever. Gibuno ni Cain si Abel nga usa ka magtutuo. So, ang Dios raised to upset, he is the second. The third son, the second regenerate son. Karon, di man kini lisod kayo to figure out from Genesis chapter 4, pretty straightforward. O gimatik di, kunon sa nitabo nining maong genealogy o kaliwatan nga atong mabasa diya sa chapter 5. This is the book of the generations ni Adan. Ug niadtong adlaw nga gibuhat sa Dios ang tao bara in the likeness of God, God, Asad, made him. The interchangeable use sa bara ug asa. It is almost as if ang Diyos, Espiritu Santo, is trying to send us a message. These verbs gigamit, being used interchangeably, kasabot ka, nene? So, gigamit kini interchangeably, baylo-baylo. Versikulo 2, male and female, lalaki o babae, bara. He created them and he intensely bless them. Gipanalanginan kini sila maayo o gitawag sila lapok o abog, dirt sa in English. In the day sa dihang gibuhat sila, bara. Now, ug si Adan nagakinabuhi suod sa 130 ka tuig, 130 years. O nakahimog anak in his own likeness, after his image. Ug iyang gitawag kini sa ngahan nga Seth. Cain is left out nining maong kaliwatan genealogy ug ingon man si Abel. Abel's left out tungod kay nawatay man kini siya.
ang unang nahidangat dito sa paraiso, o si Cain, is left out because di man siya usa ka magtotoo. Okay? Now, sundag yun mayo. It goes from Adam to Seth. Versikulo 4. In the days of Adam, after he begat Seth for 800 years, so he was 130 sa pagkataon ni Seth, o nanganak kini silang mga anak, lalaki o mga anak ng babae. And all the days that Adam lived were 930 years. O namatay siya. So, din sa Genesis Kapitulo 5, versikulo 1 o 2, we see there na there is again an interchangeable use of bara and asa. Diba? O karon, turn to Exodus. Sa Exodo Kapitulo 20. Okay? Exodo Kapitulo 20. O kini mao ang the famous 10 Commandments. 10 Commandments. Now, adunay tulo ka mga codex, 3 codexes in the Mosaic Law. Codex number 1, maong gitawag ta og moral code. Og binisayon nato ni excuse me. Kalagdaan kini sa pamatasan. Sakto ba ka ni binisay? Mote Codex 1. Codex 1, og nagalakip ni mao ang napulo kasugo, the 10 Commandments. Well, nagalakip kini sa 10 Commandments, but it is kanang more extensive, mas halapad than the 10 Commandments. And the moral code has 2 functions, duha ka tulumanon. Its first function is to set up pagpahimutang o usa ka absolute standard, a moral standard alang sa mga katawhan sa Dios, Israel, ug alang sa tibuok nga kaliwatan sa tao. But in so doing, diha siya ikaduhang tuyo o kadto is to demonstrate the sinfulness, ang pagkamakasasala of every member of the human race, tungod kay wa may bisag usa ka tawo ang makakinabuhi perfectly. So by giingon nga moral code that is here. And therefore, it has both a life purpose to provide a moral code alang sa kaliwatan sa tao, which incidentally wa gyud mausap. Ingon man sa pagpakita ang ito sa tao nga kini siya makasasala. And point man ngadto sa ikaduha nga bahin sa balaod ni Moises, which is the Old Testament Christology. Ang shadow revelation ni Ginoong Jesucristo dito sa daang pagigsaad. By the tabernacle, ang pagkasaserdote, priesthood, and the system of mga paghahalad sa sacrifices, which point to both ang persona o buhat ni Ginoong Jesucristo. So that Codex 1, uban sa moral standard, well, it was designed to give the standard of life, kalagdaan sa kinabuhi alang sa mga katawan. Kini is ultimately designed sa pagpakita ang tao nga unsa siya ka makasasala, and hence to point him ngadto sa paagis kaluwasan. Now, the Old Testament, the shadow revelation ni Ginoong Jesucristo, as it is so called diha sa Hebrehanon Kapitulo 10, versikulo 1. God's means of the provision of salvation alang sa kaliwatan sa tao. Tabernacle, priesthood, offerings, both animal sacrifices, ingon man food offerings, balaan nga mga adlaw, holidays, o guban pa. A shadow revelation ni Ginoong Jesucristo. As Hebrews 10:1 says, the law, having a shadow of good things to come, can never
with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers thereunto perfect. Kadto mo ipagpadayon kang Kristo. Well, Christ was first revealed in the Old Testament in Genesis 3:15. He is the promised seed of the woman ngadto kang Adan ug ni Eva. Ug sila si Adan ug si Eva nangaluwas niya ng hapuna dito sa Hardin sa Eden, sumala sa Genesis Kapitulo 3. Mituo sila in that promised seed who was to be the Savior. Si Ginoong Jesucristo, klarong gipadayag. He was clearly revealed in the Old Testament. And He is most clearly revealed, labihan sa pagka-klaro nga gipadayag sa balao ni Moises with the most detail. Now, ang mga Hudyo often made a mistake in the Old Testament. It is that they try to be saved, naningkamot sila nga maluwas, pinagi by keeping the moral part of the code. Ug dili ka na mahimo. That won't do it because ang tao di man makasunod o makatuman niya na perfectly. All he has to do is fail once and he has violated iyan ang gisupak the whole ang tibuok nga moral code. So that ang tao cannot be saved. Di gyud siya maluwas by keeping the moral law. Because he cannot keep it perfectly. Kaya kung makatuman man ugaling siya niini perfectly, he would be perfect. And he would not need to be saved. Diba? Apan paminaw niini. Maluwas ang tao. Man can be saved, on the other hand, by the Mosaic law. That always shocks people when we say this. Apan nun sa ibot, ang ipasabot niya na. By believing in the one who is revealed by the Old Testament Christology in Codex 2. The same way, nga nangaluwa sila si Adan o si Eva, nga gihisgutan diya Genesis 3:15. By what? By believing in the promised seed of the woman. Diya sa Genesis 3:15, of course, he was none other than the Lord Jesus Christ. Sabtag na. Busa. Ang mga tao nangaluwas in the Old Testament by, quote, keeping the law. End of quote. And by keeping the law, by that phrase, I mean specifically by believing in Jesus Christ, the revealed Savior. Ang gipadayag ng manduluwas. The one who was revealed in the Old Testament Christology of Codex 2 sa balaod ni Moises. I hope na tinawon kag maayo nining bahina. O niya, there is Codex 3. And that is essentially a way of life. Paagis pagkinabuhi alang sa nasod sa Israel. Nagalakip nining maong codex are economic laws such as mga balaod sa crop rotation, military service, judicial laws, laws dealing with criminal actions, mga balaod nga nagadeal og mga civil actions o inheritance, kabilin ug uban pa. Okay? Karon, ang Codex 1, much better known of course as the Ten Commandments, nga makita ta diha sa Exodus chapter 20, versikulo 1, Exodo 20. Og ang Dios nagasulti nining mga pulunga nga nagkanayon og I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt have no other gods before me. Ani ang unang commandment. Ang pagdili, the prohibition of idolatry. Ang pagdili sa pagsimbag Diyos-Diyos. Muna unang mando sa Diyos. First commandment. Thou shalt not make any graven image
or any likeness of anything that is in heaven above. That's my mga kalanggaman ba? Or as in the earth, beneath, mga kayupan nga nas mama sa yuta, or in the water under the earth. Ayaw paghimog bisag unsa that is a likeness to any animal. Nang lupad ba? Nang lupad ba na sila? Nagalakaw ba sa yuta or diha bas tubig? Or to any member sa kaliwatan sa tao. Paminaw. Physical images, mga hulagway nga physical, are prohibited, ginadili sa Dios. O ang hinungdan nga no kini silang ginadili mao nga oh by the way, God does not have to give us the reason, but when He says something, He commands something or prohibits something. But suma sa gisulti sa salmista, the psalmist said, they have eyes and they don't see. They have ears and they do not hear. They have a mouth and they don't speak. And everybody who has them is like them. It means that as those images are lifeless, way kinabuhi, so those who possess them, kadtong na nag-iyas ingon, are likewise lacking spiritual life, mamagtotoo man sila o madili magtotoo. Ato ipadayon ni ugma, diniho na kita mo parking o muhunong, ayaw sipya sa subay ni ugma. Pagpadayon sa pagtuon ni magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat nining grasya nga mong gipahimuslan nga dawa. Bani kami sa among pagbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi, ugma, aron kami makapadayon sa among pagtuon ni ining among gitunan nga creation account in the book of Genesis. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.